higala, kumusta og maayong gabi kanyang tanan kamod pamati nining programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventists. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan og insakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa kadahong pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Amo nga silimbahon og dalaygon nga Dios na naka sa trono sa kitasan sa mga kalangitan. Nining taknaa sa kagabhion o Dios, ikaw among gidayeg og gipasalamatan. Tungod aniya nasab ang usa ka pribilehiyo nga gihatag nimo sa matag usa ka namo nga sa gihapon padayon ang imong mga pulong among mapatalinghugan dinhi sa kahanginan. Nining mga taknaa o Dios, kami nagahangyo diha kanimo. Nasamtang kami magapatutalinghog niini nga programa sa kanginan, magapamati sa imong mga bilhon pulong nagagikan sa balaan nga kasulatan. Ikaw unta magapanalangin sa matag usa ka mga nagapaminaw nga ang mga pulong nga ilang mapatalinghogan dinhi sa kahanginan ila kining masabtan ug makahatig dugang kay balo kadasig sa among tagsa-tagsa ka mga pagtuog pagpangalagad diha kanimo. Magapanalangin usab ikaw Dios sa mga tawo karon nga nagapaminaw nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka mga puloy-anan ana ay nagkalain-lain nga mga problema sa kinabuhi. Kami maghangyo diha kanimo nga unta ikaw magatabang kanila, magahatag og mga kasalbaran sa mga problema nga ilang giatubang karon. Adna usay mga tawo nga nagapatalinghog niini nga programa karon nga dunay gihambin nga nagkalain-laing balatian. Nasayod kami o Dios nga walay lain nga gamhanan og milagroso nga Dios kundili ikaw lamang. Kung sa unang panahon ikaw nagpakataw dinhi sa kalibutan, nagapakitag dagkong milagro, nagapangayo og mga sakit. Kami nasayod nga ikaw kaniadto, ikaw sa gihapon mao ang karon. Busa kami maghangyo diha kanimo Ginoo nga ikaw magapakita sa imong dakong milagro. Magaayo ka sa mga tawo nga nakabaton karon og nagkalain-laing balatian. Aron nga sa din o Dios, kaming tanan magkahiusa, maghinugpong sa pagdaig o pagsimba diha kanimo. Salamat o Dios nga sa kanunay ang imong panalangin og kaluoy imong gipakita kanamo. O hinaot unta kami imo nga pagapasayloon sa among mga kasalanan nga nabuhat batok diha kanimo. Kining tanan amo nga ginutugyan o ginalauman nga madawat pinaagi lamang kang Kristo Jesus nga manluluwas. Amen. Well, mga kaigsunan ug mga kaigalan, mayong gabi kanyang tanan o welcome nitong programa sa kahanginan. Hinaot nga sa inyo nga pagpaminaw, pagpatalinghog nining atong programa sa kanginan, anaa kamo sa mayong pagkabutang mga kaigsunan o mga kahiglaan, no? Nini nga higayuna dili pa nato usa makauban si Brother Libby Claves tungod kay naa sila karon crusade mga kaigsunan o mga kahiglaan. So first night of crusade nila karon dinha sa Kaduawan Seventh Day Adventist Church. Giawhag ang mga kaigsunan o mga kahiglaan dinha sa kini ang Kaduawan, no, nga kung anaamoy higayon mga kaigsunan og mga kahiglaan, naamoy panahon kami maghangyo kaninyo nga motambong mo niini nga 1 week nga Bible seminar tungod kay usa ni kadako nga pribilehiyo sa matag usa kanato labi na sa mga lumulupyo sa Kaduawan mayman sa mga silingan nga mao nga dapit mga kaigsunan usa kini ka pribilehiyo nga kay wala gid ni siya ingon nga dunay bayad mga kaigsunan kundi libre lang kini alang sa tanan. So kamong tanan nga mga lumulupyo dinha sa Kaduawan, Tabogon, Cebu, amo nga ginahangyo nga kun do na mo higayon og panahon, bisita og tambong mo nining programa nga ginahimo dinha sa Kaduawan Seventh Day Adventist Church. Onya si Brother John karon mga kaigsunan og mga kaiglan dili sab nato makauban tungod kay ana sab siya importanteng lakaw karon. So mahulog gyud ni nga mag-inusara ta dinhi sa kahanginan karon sulod sa usa ka oras nga tulumanon nato sa kahanginan. Ako lamang usa ang makig-uban kaninyo, no? Unya ato sa day nga pasalamatan mga kaigsunan ang ato nga mga kaigsunan og mga kiglaan dinha sa Leyte, sila nga pagsubaybay pagsunod nining atong programa bisan man tuod nga talagsaon lang sila makapadangat sa ilang mga mensahe dinhi sa atong programa. Naibalota nga
sila always gyud nga naminaw kay mauman sad sigon sa ilang nga mga text og update dinhiya sa toa nga bisan man dili sila makabadangat og pangutana, walay undang padangat og mensahe, walay undang og walay putol ang ilang nga pagsunod og pagsubaybay sa ato nga programa. Labi na dinha sa aking daha diot San Isidro Leyte nila ni Ma'am Alma Mahait. Ma'am, mayong gabi ninyong tanan dinha og salamat sa kanunay sa pagsubaybay og pagsuporta nini nga tong programa. Ma'am, unya ato sab nga pasalamatan usab ang uban nato nga makaigsunan dinha sa Leyte. Mayon man ang ato nga makaigsunan dinha sa kini ang Bantayan Island. We know nga daghan sab kayo ta o kini ang mga listeners dinha. Unya ato sab pasalamatan si Brother Eulalio dinha. Mayon man ang ato mga kaigsunan sa Mansilang State Church, ang ato mga kaigsunan dinha sa Hilantagan Island og dinhiya sab sa Ibitngil Island. Salamat mga kaigsunan og makiglan sa inyo nga pagsubaybay og pagsunod niining ato nga programa. And also, ang ato nga mga viewers sa Facebook, kanunay mo ang namo nga ginapasalamatan mga kaigsunan kun dili tungod sa inyo nga gihimo nga initiative nga pag-share sa ato nga program, dili gid ni mahimo nga modaghan mo angat ang views nato sa ato nga matag live video. So kamo nga nagalantaw karon sa ato nga live broadcast dinhiya sa Facebook, mamalihog na sab kami sa inyo nga bawat live broadcast nato mga kaigsunan, palihog himuan ninyo ang pag-click sa share, no, kay aron nga daghan ang mga tao nga makahimo sa paglantaw ug pagsunod niining ato nga programa. O pinaagi sa atong programa, ma-reach out, makadungog sila sa mga pulong sa Ginoo nga wala pa nila madunggi kaniadto or nadunggan man pero na pabalik sa ilang hunahuna tungod sa ato nga programa. So kamong tanan nga nagsunod og subaybay nining atong programa sa radio man, sa radio broadcast man sa live broadcast, welcome kamong tanan mga kaigsunan og makaiglan. Well, ato ning basahon mga higala ang mga mensahe nga midangat dinhiya sa ato nga programa karon. Niya si Sister Leah Muñez, adong nag-inusara ka man. Yes, Sister Leah, nag-inusara kita karon kay busy man si Brother Libby Clavis, nya busy pod si Brother John Dihito nining mga panahon na. Niya pod si Brother John Nailon, happy Sabbath from Panugnawan, Medellin Housing. So salamat Brother John sa inyo nga pagsunod o pagsubaybay ning atong programa og happy Sabbath sab kaninyong tanan. Unya maayong gabi sab sa tanan nato dinha nga mga kaigsunan, mga listeners sa Panugnawan, Medellin. Niya pod si Sister Gay Chares Lopez watching from San Remio. Happy Sabbath ninyo sa studio Brad Isa og kauban og sa mga nag-view karon. Salamat sa imong nga paglantaw sa ato nga live broadcast karon Ma'am Gay. Unya happy Sabbath usab kaninyo dinha uban sa mga kaigsunan sa San Remio Seventh-day Adventist Church. Niya pod si Brother Edwin Notarte, happy Sabbath kapaglaom watching from Ormoc City. Oy, happy Sabbath Brother Edwin Notarte. Nya salamat sa imong nga pagsunod og pagsubaybay nining atong programa. Unya maayong gabi sa atong mga kaigsunan ug mga kaiglan dinha sa Ormoc, no? Unya niya pod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi kanimo Brother Isa og sa mga naminaw karon og nag-view ning programa. God bless og malipayong adlaw nga igpapahulay. So salamat Brother Ronilo sa imong nga pagsunod og pagsubaybay sa atong programa nga bisan sa imong kalayon pero kanunay gid kang nakigdugtong sa atong nga programa pinaagi sa pag-view sa atong nga programa matag gabi nya happy Sabbath sab nimo dinha Brother Ronilo, no, nya salamat gyud kayo sa madasigon sab nimo nga pagtuo sa ato nga Ginoo. Although bisan wala pa man gid ka makadawat sa santos nga bautismo pero ang imong kasing-kasing ug gunahuna naa na gyud ang isip pagka Adventista. Dinhiya sab na pod si Brother Rufino Moreno, happy Sabbath kapaglaom, God bless. Happy Sabbath sa Brother Rufino og salamat sa imo nga pagsunod og pagsubaybay sa tong programa. Niya pod si nakig-uban kanato mga kaigsunan sila si Sister Saranghay Synergist, Brother Ronaldo V. Bragat, niya pod si Brother Larry Jr. Punay, niya pod si Brother John Magdadaro, niya pod si Brother Abner Dualio, niya sab nakig-uban kanato si Brother Danny Boy Uliamot, niya pod si Sister Kiana Faith Itang, niya pod si Sir Saliho Andrino Ivy, niya pod si Sir Jerome Patagnan watching from Danau City,
niapod si Sister Maricel de la Cruz, niapod si Sister Marilo Pipito Momanri watching from Maya Danbantayan, Cebu, niapod si Brother Con Guande, o niapod si Sister Elina Kimno, mayong gabi sa tanan. Niasab si Sister Bing Punay, happy Sabbath Brother Isaw, nag-inusara di ay ka Brad, God bless diha kanimo, Brad Fernandez sa Cagayan de Oro ni Brad. Uy, mayong gabi ni mo dinaa Kuya Fernan, o happy Sabbath sab. O kalayo na ba nimo og naabtan karon naanam day ka sa Cagayan de Oro, no? Nya amping ka always dinaa kay Fernan, og salamat sa imong nga pagsunod og pagsubaybay nining ato nga programa. Niya sab si Sister Iris Fernandez Flores, mayong gabi brother, mayong gabi pod Sister Iris. Niya sab si kini ang Brother Climaco George Inji. Brad, good evening, happy Sabbath, watching from Japan, amping kanunay. Uy, mayong gabi or mayong adlaw nimo dinha Brother George, no? Nya salamat sa imong pagsubaybay sa atong programa. For the first time nakadawat ta dinhi og kini ang info nga naglantaw gikan sa Japan. Dinhi po si Sister Iris, happy Sabbath from Zamboanga del Norte. Thank you so much Sister Iris. Unya happy Sabbath sab ninyo dinhang tanan o sa atong mga kaigsunag, mga kaigalaan sa Zamboanga del Norte. Niya sab nakiguban nga nato si Brother Noel Landao Cristal watching from Kawit, Kawit Medellin. Happy Sabbath Brad Noel Cristal ni. Greet lang ko Likigan Moraldi Utid family, akong students, akong Bible students og labi sa akong mga iyaan Crystal Landao family. Happy Sabbath Brother Noel nya. Salamat sa imong nga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga program, no? Nya mayong gabi sa tanan nimo nga mga Bible students sa mga Likigan family, sa Moraldi family ug sa Utid family, labi na sa imong mga kapamilya, imong mga iyaan nga Crystal and Landao family. So sa pagkakaroon mga kaigsunan, mao pa ni ang atong nakita nga mga mensahe nga midangat dinhiya sa ato nga programa. So dili na ta maglangay mga kaigsunan og makiglan ngadto ta sa paghatag og pagtubag sa mga pangutana nga ato karon nga pagtagad mga kaigsunan. Ang pangutana gitext ni didto kang Brother John. Unya mga kaigsunan, kay dili man makaari si Brother John ato usa iya lang ni nga gi-forward sa ato ang programa, ang pangutana niya kita lang usa ang maghatag og pagtagad karon. So by the way, doon nag-forward nga mensahe Brother John sa Sir John Dihito o ni Sir Libby Clabis. Mayong gabi ninyo o sa tigpaminaw. Kada gabi gyud ming maminaw ninyo ning inyong programa kada alas 6. Nainomdom siguro ka Sir Clabis tong nianha mo sa akong balay uban ilang sis Marites og Bibi Pusa. Ako si Himen Lusada sa Libho, Puro Kawayan. Ganahan ming maminaw ninyo. Salamat sa pagbasa. Salamat sa Brother Himen, no? Himen or brother or sister ba ni? Salamat sa inyo nga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga programa. Unya mayong gabi sa tanan nga mga taga-Libho, Puro Kawayan dinha nga nagsunod og nagsubaybay nining atong programa. Salamat mga kaigsunan og makiglan sa inyo nga pagsunod og pagsubaybay nining atong programa. Well mga kaigsunan, din nata maglangay ngadto tas paghatag og pagtagad sa pangutana nga atong tubagon karon. Nga ang pangutana naghisgot nga naghisgot ang pangutana nga nagingon mga kaigsunan dinhiya. Nag-ingon ang pangutana nga Brad John o kaubanan. Na-address ni kang Brother John kay dito ni kang Brother John gitext mga kaigsunan niya kay di man karis Brother John. Ayan na lang gi-forward sa toa. Brad John o kaubanan, kanunay mi naminaw sa inyo. Ang akong igagaw na INC or Iglesia ni Cristo kay nakauyab og INC. Ilang gituohan nga maluwas sila sa ilang relihiyon. Og sila nagtuo nga og dili ka musulod sa ilang relihiyon, dili ka maluwas. Unsay inyong ikasulti niini? Si Richard Caros ni. So ato nga sublion, alang sab sa ato nga mga
listeners o viewers basin gusto nga mo contribute sa mao nga pangutana, ang pangutana nagkanayon nga nagingon, ang akong igagaw na INC kay nakauyab og INC. Ilang gituohan nga maluwas sila sa ilang relihiyon. Og sila nagtuo nga og dili ka mosulod sa ilang relihiyon, dili ka maluwas. Unsay inyong ikasulti niini? Si Richard Caros ni. So salamat Brother Richard Caros sa imo nga pagpadangat sa mao nga pangutana nga naghisgot lagi ka og unsay ato nga ikasulti mahitungod sa pag-una-una og pagtuo sa imong igagaw og uyab sa imong igagaw nga Iglesia ni Cristo nga nagtuo sila nga mosulod sa ilang magtuo sila nga maluwas sila sa ilang reliyon nga og dili ta mosulod sa ilang reliyon, dili ta maluwas. Kay mao man imong gipadangat dinhi nga pangutana. Well, may tungod nining paghuna-hunaa mga kaigsunan og mga kiglan. Kami hinaybaw magita nga daghan ron nga naminaw sa atong programa kun duna manggay taroy mga listeners and viewers nga naminaw nga membro sa atong mga kaigsunan nga Iglesia ni Cristo. Mga kaigsunan, hunahunaan ninyo daan nga ang atong programa, ang topiko naga-base ni kung unsay pangutana nga ipadangat dinhiya. Well, kay karon naghisgot man ni og may tungod sa pagtulunan o paghuna-huna sa Iglesia ni Cristo, tuguti mi ninyo nga mahisgutan gud ni ang inyong pagtulunan og ang pangalan sa inyong pundok kay mao man ni ang gipadangat nga pangutana. Lisod man sa kayo nga mauna ang gipadangat nga pangutana unya ang amo nga isulti dinhi lain nga pangalan. So dili na pud na mayo. Well, may tungod nini nga pagtulunan o paghuna-huna sa ato nga mga pinalangga nga mga kaiglaan nga mga membro sa Iglesia ni Cristo or pagtulunan o paghuna-huna sa pundok sa Iglesia ni Cristo nga kung dili musulod sa ilang pundok, dili sa musulod sa ilang reliyon, dili maluwas kay ang ilarang kung dili maluwas kay pinaagi ras ilang reliyon, maluwas ang tao mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kining mga butanga og paghuna-hunaa labaw panig inyo or ato nga gipalabwan ang atong manluluwas nga maos Ginoong Hesukristo. Kaya naman tanawa ang pagtulunan o paghuna-huna sa pundok sa Iglesia ni Cristo nga sa diin pinaagi sa ilang reliyon maluwas ang tao. Kung ang tao dili mosulod sa ilang reliyon, dili maluwas ang tao. Mao na ang ilang nga pagtudlo o paghuna-huna. Well, kung ato nga tanawon og susiyon ang balaan nga kasulatan mga kaigsunan og makiglan, ingon ani ang atong makita. Unang-una, kung atong tanawon ang nasulat sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 16 mga kaigsunan og makiglaan, mao ni ang gisgutan dinhiya kung ato ni nga basahon mga kaigsunan. Ingon na ni ang gisgutan kung ato nga basahon. Dinhiya sa unang Timoteo kapitulo 3 ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Kung atong tanawon nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So kung imong lantawon og susihon sa diha nga ang balaan nga kasulatan, ang Biblia giugmad, gibuhat mga kaigsunan og makiglan, dunay dakong katuyuan ang Dios niini. Kung imong lantawon og susihon, ang statement sa mao nga nasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3:16, gituyo kini pagbuhat o pagmugna sa Dios aron ang katawan sa Dios matudloan. Karon, unsa may gitudlo sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan og makiglan, mahitungod niining kaluwasan. Kay naghisgot man ta or naghisgot ang pangutana nga pinaagi kuno sa reliyon sa Iglesia ni Cristo, maluwas ang tao. Kung ang tao dili kuno mosulod sa reliyon or pagtulunan reliyon or pundok sa Iglesia ni Cristo, dili maluwas ang tao. Nan ato kuno nga tan-awon kung mao ba kini ang gitudlo sa balaan nga kasulatan.
Kay maulagi ang gisulti o gitudlo, ang gisulti og nasulat sa balahan nga kasulatan, gituyo pagtuga sa Dios or pagbuhat sa Dios ang balaan nga kasulatan aron ang katawhan matudloan mga kaigsunan og mga kaiglan. Well, unsa may gitudlo sa balaan nga kasulatan may tungod niining kaluwasan mga kaigsunan og mga kaiglan. Kanang gitudlo bas balaan nga kasulatan nga ang tao maluwas pinaagig reliyon? Gitudlo bas balaan nga kasulatan nga ang tao dili maluwas kun dili mosulod og reliyon sa Iglesia ni Kristo. Kung ato kuno nga tanawon mga kaigsunan og makiglan. Dinhiya sa disgutan sa balasahon sa Tito kapitulo mga kaigsunan kapitulo 2 bersikulo 11 ingon ani ang ato nga makita dinhiya nagingon. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Atong timan-an mga kaigsunan og makiglan, nga kining gitawag og kaluwasan, salvation. Alang kini sa tanang tao. Pagpasabot niya na, nga gisgutan alang sa tanang tao, pasabot nga bisan si kinsang tawhana nga niyas kalibutan karon, mga kaigsunan og mga kaiglan, dunay katungod sa pagdawat sa pagsunod sa kaluwasan. Nang kay gisgutan man, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag, but pasabot mga kaigsunan og mga kaiglan, kung imong lantawon og susiyon, bisan unsa ang imong reliyon, bisan unsa ang pundok nga imong gipasakupan, duna kay katungod, duna kay katungod mga kaigsunan og makiglan sa pagdawat og pagsunod sa kaluwasan. Well, ato na nakita og nabasa sa balaan nga kasulatan nga sa diin ang kaluwasan alang day kini sa tanang mga tao mga kaigsunan og makiglan. Pasabot kay alang mas tanang tao, bisan asa pa ka na bilong, bisan asa pa ka na membro nga reliyon or pundok sa katawhan karon, ikaw dunay katungdanan sa pagdawat og pagsunod sa kaluwasan. Karon mga kaigsunan og makiglan, kay ang gisgutan sa balaan nga kasulatan ang kaluwasan alang man day sa tanang tao mga kaigsunan og makiglan. Kung ato nga lantawon og susiyon, ikaw og ako, bisan di ay og dili ka mamembro, dili ka masulod sa pundok sa Iglesia ni Kristo, doon na di ay kay katungod sa pagsunod og pagdawat sa kaluwasan. Kung ato nga lantawon og susiyon, kung ato nga padayunon mga kaigsunan og makiglaan, sa diha mga kaigsunan og makiglaan, nga ang usa ka gwardya sa bilangguan, mga kaigsunan og makiglan, nangutana ngadto kang Pedro nga nangutana ngadto sa mga apostoles, mga tinun-an ni Kristo, nangutana siya nga nagingon, mga senyores, unsay ang ayang buhaton ko aron maluwas ako? Remember these questions. Ato ning hinumduman ning mga pangutana sa mao nga magbalantay sa bilangguan, nga nangutana siya ngadto sa mga apostoles sa tinun-an ni Kristo kung unsay iyang pagabuhaton aron maluwas siya. Aron maklaro nato sa tanan nga nagsubaybay nagsunod sa atong programa, kung doon na mo'y mga balaan nga kasulatan, abliha o basahan ninyo ang Buhat Kapitulo 16, mga kaigsunan og makiglan, bersikulo 30 og 31. Ayaw ninyo batuni nga igo ra mong maminaw, kundi batuni usab ninyo nga sa inyong kaugalingon mususi og mutuon, muabli, muukab usab kamos balaan nga kasulatan. Well, ang Buhat Kapitulo 16 bersikulo 30 og 31 mao kini ang gisgutan mga kaigsunan og makiglan kun ato nga basahon nagingon. Og iyang gidala sila sa gawas og mingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglang buhaton ko aron maluwas ako. Kining pagkasultia mga kaigsunan og makiglan, gipangutana or ang nangutana nini ang magbalantay or ang gwardya sa bilangguan. Ang iyang gipangutana si Pablo og si Silas. Nangutana siya ngadto kang Pablo ug kang Silas nga nagingon, mga senyores, unsay kinahanglan buhaton ko aron maluwas ako. Remember these things, nga ang pangutanas maong magbalantay sa bilangguan, nagingon,
Unsay ang ayang buhaton ko aron maluwas ako? Well, atong padayonon. Og kaniya mitubag sila nga nagingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus og maluwas ka, ikaw og ang imong panimalay. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang tubag sa mga tinun-an ni Kristo, ni Pablo ug ni Silas ngadto sa usa ka tawo nga nangutana kanila og unsay iyang angayan nga buhaton aron maluwas siya, ang gitubag ni Apostol Pablo ug ni Silas nagingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus og maluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. Sa inyong nadungog og nabati, inyong nakita karon mga kaigsunan kung nagbasa mo sa inyong mga balahan nga kasulatan, ang gihisgutan og ang nasulat, ang inyong nadungog, naghisgot ba nga musulod og magpasakop ka sa pundok sa iglesia ni Kristo og maluwas ka? Di ba wala? Ang gihisgutan og gitudlo sa balaan nga kasulatan, sa gisulti og gitudlo ni Pablo og ni Silas ngadto sa usa ka tawo nga usa ka magbalantay sa bilangguan, aron maluwas ang tao, misulti si Pablo ug si Silas nga nagingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka. Pasabot mga kaigsunan ug mga kiglaan nga ang kaluwasan dili pinaagi og reliyon, kundi ang kaluwasan pinaagi kang Ginoong Hesukristo mga kaigsunan ug mga kiglaan. Ang paguna-una sa ato nga mga kaigalaan nga mga iglesia ni Kristo, duna sila pagtudlo o paguna-una nga kung ikaw dili mosulod sa ilang reliyon, dili magpasakop sa ilang pundok, dili ka maluwas. Which is, kung imong tanawon sa gitudlo sa balaan nga kasulatan, sukwahi. Kaya naman, ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, aron ang tao maluwas, kinahanglan siya motuo kang Ginoong Hesukristo. Pero sa pundok sa Iglesia ni Kristo, ang ilang nga pagtudlo, paguna-una, mao nga mosulod o magpasakop ka sa Iglesia ni Kristo aron maluwas ka. Timan-i mga kaigsunan og mga kiglan, ang kaluwasan dili pinaagi og reliyon. Nan kay dili man day pinaagi og reliyon ang kaluwasan mga kaigsunan og mga kiglan, pasabot ka na nga ang kaluwasan dili man pinaagi og reliyon, kay ang kaluwasan mga kaigsunan og mga kiglan ato lang nang makaplagan, makita diha kang Ginoong Kristo lamang mga igala og mga igsoon. So kung imo nga lantawon og susiyon, mao kining mga butanga ang angayan natong sundon og bantayan, mga kaigsunan og mga kaiglan. Kay kung relihiyon ang basihan sa kaluwasan, mga kaigsunan og mga kaiglan, kung relihiyon ang basihan sa kaluwasan, dili na lang unta kinahanglanon pa nga isulti ni Pablo ug ni Silas ngadtos magbalantay sa bilangguan nga kinahanglan motuo siya kang Ginoong Kristo aron maluwas siya. Ang isulti unta ni Pablo ug ni Silas ngadtos magbalantay sa bilangguan, musulti na lang unta sila nga magpasakop ka sa pundok o reliyon sa Iglesia ni Kristo. Pero wala man gisgutan nga naman, kay ang kaluwasan atong makaplagan dili sa reliyon kundi diha kang Ginoong Kristo lamang mga kaigsunan og mga kaiglan. Niya pa, kung atong basahon ang gisgutan diniya sa balaan nga kasulatan, Juan kapitulo 14 bersikulo 6, kung atong ning lantawon og susiyon nagingon, si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan og ang kamaturan og ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, kung langit na gani ang hisgutan, kung kaluwasan na gani ang hisgutan, walay laing dalan niyana mga kaigsunan og mga kaiglan kundili si Ginoong Hesukristo lamang. Kay kung may tabo mga kaigsunan ug mga kaiglaan nga tinuod ang paguna-una o pagpanudlo sa atong mga kaiglaan nga mga iglesia ni Kristo, nga kung ang tao aron maluwas gikinahanglan mo pasakop og magpamembro mosulod sa iglesia ni Kristo mga kaigsunan ug mga kaiglaan, si Kristo mismo mosulti og mutudlo pinaagis balaan nga kasulatan
nga ang dalan sa kaluwasan ang dalan sa kaluwasan mao ang pagpasakop sa simbahan or sa relihiyon sa iglesia ni Kristo. Pero wa kay makita nga si Kristo nagtudlo niya ng mga butanga. Kay ngayon, ang gitudlo ni Kristo mao siya. Pasabot na lang siya, si Kristo mao ang dalan sa kaluwasan. Ang kaluwasan makaplagan diha kang Ginoong Kristo lamang og dili sa reliyon. Nan kung atong padayonon mga kaigsunan, naibalo ba mo nga niining luhika, niining pagunaw na o pagtudloa kundi ini gikutlo sa balaan nga kasulatan sa ato nga mga kaiglaan nga mga iglesia ni Kristo. Mga kaigsunan, dinhiya na nila gikutlo sa Juan Kapitulo 10, mga kaigsunan, versikulo 9. Apan ato ni nga basahon, aron ato nga masabtan. Sa Juan Kapitulo 10, versikulo 9, dinhiya ni nila gikutlo. Pero ato nga tanawon magigsunan, Juan Kapitulo 9, Kapitulo 10, sugdan nato sa 7 ngadto sa 9. Nagingon? Busa si Jesus miusab pag-ingon kanila, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga ako mao ang pultahan alang sa mga karnero. Ato man ang nasayran sa ilabihan na pila ka mga gabi ng labay sa atong programa nga maghisgot gani og karnero. Dinhiyas bagong tugon mga kaigsunan og makiglan, labi na kanang gisgutan dinha sa Mateo Kapitulo 25, 31 hanggang 36 nga dunay gisgutan nga karnero og kanding. Usana siya ka simbolikal nga butang mga kaigsunan og makiglan. Simbolikal gani, pasabot, simbolik dunay but pasabot dili kay literal pagsabot. Nan kung aton tanawon ang gisulti ni Kristo sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ako mao ang pultahan alang sa mga karnero. Nga nagpasabot nining mga butanga, si Kristo mao ang pultahan alang sa mga katawhan. Nen kung aton padayon nagingon, ang tanan nga nahianhi una kanako sila mga kawatan o mga tulisan. Apan ang mga karnero wala magpatalingog kanila. Sa 9 nagingon, ako mao ang pultahan. Remember these things. Ako mao ang pultahan. Kung adunay mosulod agi kanako, siya maluwas og siya mosulod og mugula og makakaplag siya masibsib. Ang gisgutan mga kaigsunan og mga kaigaan, si Kristo mao ang pultahan. Kung dunay mosulod agi kang Kristo or dunay kini ang makita nato mga kaigsunan gisgutan nagingon din niya nga kung adunay mosulod agi kanako, pasabot nga kung dunay mosulod agi kang Kristo, siya maluwas. So kung imong lantawon og susiyon ang gisgutan mao nga nagingon mga kaigsunan og mga kaiglan nga nagingon, kung adunay mosulod agi kanako, siya maluwas. Wa magsulti nga kung dunay mosulod sa iglesia ni Kristo or sa kaniyang pundok relihiyon sa iglesia ni Kristo, siya maluwas. Kung dili ang gipasabot o gisulti, mga kaigsunan og mga kaiglan, kung dunay mosulod agi kang Kristo, siya maluwas. Pasabot mga kaigsunan og mga kaiglan lagi nga ang kaluwasan diha nato makaplagan og makit-an kang Ginoong Kristo lamang og dili sa relihiyon. Kung imo nga lantawon og susilon mga kaigsunan og makiglan, mao kini ang atong makita dinhaa nga mga pagtudlo sa balaan nga kasulatan. Nga kung imo nga lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglan, ang kaluwasan sumala sa gitudlo sa balaan nga kasulatan atong makaplagan diha kang Ginoong Hesukristo lamang. Kay kung ato nga lantawon ang kasaysayan mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang gisgutan sa balaan nga kasulatan niya kung ato nga lantawon niya. Mateo Kapitulo 1, versikulo 21, kung ato ning basahon, ingon ani ang gisgutan. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlan sa Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawan gikan sa ilang mga sala. Sa inyong nadungog og nabati or kung nagtamod man kamo sa inyong mga balaan nga kasulatan sa inyong nabasa dinha,
Ang gisgutan ba ninaan nagingon nga og siya imong pagangan inyo bang nakikita din og gisgutan sa balaan nga kasulatan nga ang relihiyon may niluwas sa mga katawhan pinaagi sa ilang mga sala? Dili. Ang gisgutan mga kaigsunan og mga kaiglan mao nga si Jesus ang magaluwas sa iyang katawan gikan sa ilang mga sala. Nganong giingon ana man na mga kaigsunan ug mga kaiglan pagsulat o pagkasulti sa balaan nga kasulatan tungod kana sa mga butang mga kaigsunan ug mga kaiglan kay si Ginoong Kristo lamang ang bugtong makahimo pagluwas sa tao ug ang kaluwasan makaplagan or makit-an lamang kana diha kang Ginoong Hesukristo lamang mga kaigsunan ug mga kaiglan. Mao gani na nga gisgutan sa Juan Kapitulo 3:16 kung atong tanawon ingon ani ang pagkasulti mga kaigsunan ug mga kaiglan. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Nga sa laktod nga pagkasulti or sa other nga sa lain nga termino mga kaigsunan ug mga kaiglan aron si bisan kinsa nga motuo kaniya dili malaglag kun dili maluwas. Pero ang pagkasuwat o pagkasulti mao mga kaigsunan aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Ato man ang gisgutan mga kaigsunan sa mga nanglabay ng mga gabi nga ang usa kat ang lain nga termino sa gitawag og kinabuhing dayon mga kaigsunan gitawag ra ni siya og relative sa gitawag nato og kaluwasan. Relative ra, but pasabot anang relative mga kaigsunan connected ra silang duha. Nan kung imong lantawon og susiyon, mao ni ang gisgutan dinhi. So kung imong lantawon og susiyon, basihan ning mga bersikulo wa gyud kay makita mga pagpamatuod og konkreto nga ebidensya nga ang kaluwasan makaplagan diha lamang sa pundok o sa relihiyon sa Iglesia ni Kristo. Kundili kung imong tanawon mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang kaluwasan atong makaplagan diha kang Ginoong Hesukristo. Ang pangutana karon mga kaigsunan ug mga kaiglan mao kini. Unsaon sa tao pagdawat ang kaluwasan? Unsaon pagkinabuhi sa tao ang kaluwasan? Sa sigon sa atong gibasa mga kaigsunan ug mga kaiglan, aron mabatunan or madawat masunod sa tao ang kaluwasan, mao nga gikinahanglan ang tao motuo kang Ginoong Hesukristo. Kung imong lantawon og susiyon, ang gisgutan o gitudlo ni Pablo ug ni Silas ngadto magbalantay sa bilangguan, ningon sila, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka. So kung imaw lantawon og susiyon, gikinahanglan aron ang tao maluwas, kinahanglan siya motuo kang Ginoong Hesukristo. Well, kay nagisgot man na og pagtuo mga kaigsunan og mga kaiglan, unsaon man nato pagpakita og pagpamatuod nga kita tinuod nga nagatuo kang Ginoong Hesukristo? Kung ato nga lantawon og susiyon ang Santiago Kapitulo 2 versikulo 17 ug 20 mga kaigsunan ug mga kaiglan, nagpasabot og nagtudlo sa toa kung unsaon nato pagpakita og pagpamatuod nga tinuod nga kita nagatuo kang Ginoong Kristo pinaagi nining mga butanga. Well, atong basahon Santiago Kapitulo 2 mga kaigsunan versikulo 17 kung ato ning basahon nagingon, sa ingon no sabiana ang pagtuo patay kung kini walay binuhatan. So aron mahimo mapakita ang atong pagtuo ngadto kang Ginoong Kristo tinuod mga kaigsunan ug mga kaiglan kay ang kaluwasan ato bayang makaplagan diha kang Ginoong Kristo pinaagis atong pagtuo aron mapamatud-an ang atong pagtuo ngadto kang Ginoong Kristo nga tinuod gikinahanglan kini nga ang atong pagtuo dunay binuhatan. Kung sa atong pagkinabuhi karon mga kaigsunan ug mga kaiglan, naghunahuna ug nagpaila kita sa atong kaugalingon nga kita dunay pagtuo apan walay binuhatan ang gitudlo o gisulti sa balaan nga kasulatan kining pagtuoha patay. Nan kay aron mapamatud-an nga ang atong pagtuo dili patay, gikinahanglan mga kaigsunan ug mga kaiglan ato kining pamatud-an
pinaagi sa atong binuhatan. Dugang pa niya kung atong padayonon sa versikulo 20 nagingon. Apan, o taong kulang-kulang, buot ka bang masayod, nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan? Ang gisulti mao, nga ang pagtuo nga bulag sa binuhatan, kini mga kaigsunan o mga kaiglaan, walay kapuslanan. So doon na, kung doon na tayo pagtuo, unya, diha sa atong pagtuo, watay binuhatan nga gipakita ang gisulti sa balaan nga kasulatan, kining pagtuwa, patay o gawas sa patay ning pagtuwa, wala pagay kapuslanan. Mga kaigsunan o mga kaiglaan, sublion ko. Ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, aron ang tao maluwas, gikinahanglan siya, mutuo kang Ginoong Kristo. Dili nga gikinahanglan aron magpamimbro mosulod siya reliyon sa iglesia ni Kristo. Kung dili ang kaluwasan makaplagan diha kang Ginoong Hesukristo lamang, pinaagi sa unsa? Pinaagi sa pagtuo ngadto kaniya. Diha kinahanglan nga diha sa atong pagtuo kang Ginoong Kristo atong pamatud-an sa ato nga binuhatan, mga kaigsunan ug mga kaiglan. Karon mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang gisgutan sa balaan nga kasulatan mo, nga aron ang atong pagtuo, mga kaigsunan, ngadto kang Ginoong Kristo, maila nga kini tinuod, gikinahanglan ato nga ipakita nga kini dunay binuhatan. Karon unsa may atong buhaton nga kita nga dunay mga pagtuo kang Ginoong Kristo? Kay kita mga kaigsunan ug mga kaiglan, duna may pagtuo kang Ginoong Kristo. Sa alain nga termino kining kining gitawag o pulo nga magtotoo ni Kristo, but pasabot niya na kay magtotoo ni Kristo man, sumusunod ni Kristo. Nan kay magtotoo o sumusunod ni Kristo man, mga kaigsunan o mga kaiglan, kung unsay pagtulunan o pagtudlo ni Kristo, mga tinuohan ni Kristo, gikinahanglan kitang mga tumulo o kitang mga sumusunod ni Kristo, mga kaigsunan o mga kaiglan, gikinahanglan mausay atong buhaton. Atong timanan, kinahanglan mausab ang atong buhaton. No? Kung ato nga lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, ingon ani ang gisgutan sa balaan nga kasulatan. Kung ato nga basahon ang unang Timoteo, kapitulo 2, versikulo 21, mao ni ang gisgutan dinia. Ano? Kung ato nga basahon mga kaigsunan, unang Pedro, dinia sa unang Pedro mga kaigsunan, kung ato ning basahon, nagingon dinia, kapitulo 2, versikulo 21, nagingon, kaysa maong paggawi gipanagtawag kamo. Remember these things, ang unang intro sa mga bersikulo nga nasulat, kaysa maong paggawi gipanagtawag kamo. Sa lain nga termino sa Binisaya kanang paggawi, mga kaigsunan ug mga kaiglan, kanang sa ato nga paglihok ba, sa ato nga pagbuhat, sa ato nga binuhatan, sa ato nga pagkinabuhi. Kaysa maong paggawi gipanagtawag kamo. Maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagbilin kaninyo usa ka panig-ingan aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. Well, sa pagpakataw ni Ginoong Kristo, mga kaigsunan ug mga kaiglan, dili lang di ay nga gihimo ni Kristo ang pagpakamatay ngadto sa Kalbaryo sa krus aron luwason kitang tanang tao, kundili sa pagpakataw ni Ginoong Kristo na doon na po'y mga purposes doon nga lain. Nga sa diin mao mga kaigsunan ug mga kaiglan, nagpakita siya og mga tunog, mga kaigsunan, mga lakang aron pagasundon sa mga tao nga nagatuo, mga kaigsunan, mga taong tumulo og sumusunod ni Kristo, mga sumbanon aron mao'y pagkinabuhian, mga kaigsunan ug mga kaiglan. Well, unsa man ni nga mga tanang mga tunog o mga sulundan nga gibilin ni Ginoong Kristo samtang nagpakatao sa dinhiyas kalibutan, mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Remember nga gisgutan sa balang kasulatan aron maluwas ang tao, gikinahanglan mutuo kang Kristo.
Na natong gisgutan nga ang pagtuo kung bulag sa binuhatan kini patay og walay kapuslanan. Well, aron nga ang atong pagtuo matud-an nga tinuod kini atong pagtuo ngadto kang Kristo, gikinahanglan ato kini nga pamatud-an pinaagis atong binuhatan. Well, ato nang gisgutan mga kaigsunan ug mga kaigan nga sa diinday ang sumusunod or tumuluon ni Kristo gikinahanglan og unsay pagtulunan og unsay gibilin nga pagtulunan ni Kristo dinhi sa kalibutan mao sa sundon sa mga tumuluo o sa mga sumusunod ni Kristo. Nan ato kunong tan-awon mga kaigsunan ug mga kaiglan kung unsa kining mga tunuba, kung unsa kining mga pagtulunan na ang gibilin ni Kristo dinhi sa kalibutan aron may sundon sa mga tumuluo o sumusunod ni Kristo. Kung atong tan-awon mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang gisgutan diniyas balaan nga kasulatan Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 mao kini. Nagingon, ayaw kamo paghunahuna nga miani ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako miani dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman niini. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, usa sa mga pagtulunan nga gibilin ni Kristo dinhi sa kalibutan aron may mahimong sulundan sa iyang mga tumuluo, sa iyang mga katawan, mao ang pagkamasinulundon o pagkamatinumanon sa kasuguan sa Dios. So kung imong lantawon og susiyon aron ikaw ako nga nagatuo kang Ginoong Kristo mapamatud-an nga ang imong pagtuo tinuod nga mga kaigsunan ug mga kaiglan gikinahanglan ato kini nga ipakita pamatud-an pinaagi sa ato nga binuhatan aron mapamatud-an nga tinuod ang atong pagtuo diha sa atong binuhatan himuon nato ang pagkamasinulondon o pagkamatinumanon sa pagtulunan nga gitudlo ni Kristo. Unsa man ang mga pagtulunan ang gibilin o gitudlo ni Kristo mga kaigsunan ug mga kaiglan mao nga diha mga kaigsunan ug mga kaiglan sa ato nga pagkinabuhi karon kung tinuod kita nga magtumuluo ni Ginoong Kristo sumusunod ni Kristo gikinahanglan kita magmatinumanon o magmasinulondon sa kasuguan sa Dios. Diha nato mapamatud-an mga kaigsunan ug mga kaiglan nga kita tinuod nga nagatuo kang Ginoong Kristo pinaagis atong mga binuhatan, pinaagis pagpakita nga kita nagmatinumanon og nagmasinulondon sa pagtulunan mga kaigsunan ug mga kaiglan nga gibilin o gitudlo ni Kristo. Well, kung ato nga padayonon niya pa ang mga pagtulunan, mga tunob nga gibilin ni Kristo aron sundon mga kaigsunan ug mga kaiglan sa iyang mga tumuluo, sa iyang mga sumusunod o sa iyang mga katawhan. Kung atong tanawon ang Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 mga kaigsunan ug mga kaiglan, mao kini ang atong makita nagingon. Og siya miabot sa Nazaret, din didto siya magtubo, og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay, og siya mitindog aron sa pagbasa. Gawas mga kaigsunan og mga kaiglan, nga gipakita o gitudlo ni Kristo, mga kaigsunan og mga kaiglan, nga siya, mga kaigsunan, nagmasinulundon og nagmatinumanos kasuguan sa Dios, nagbilin og matunob lakang pagtulunan aron sundon sa iyang mga katawan nga gikinahanglan magmatinumanon og magmasinulunos kasuguan sa Dios. Doon na pag-highlight si Kristo sa mga sugo sa Dios nga kinahanglan bantayan og sundon sa iyang mga katawan, sa iyang mga tumulo. O kung sa ming sugoa, mao ang ikaupat nga sugo dihas na pulo ka sugo nga mao ang adlong igpapahulay mga kaigsunan og mga kaiglan. Sa pagpakatao ning Ginoong Kristo nining kalibutana sa iyang pagpakita og pagtulunan tunob mga sulundon sa mga tumuluo niya sa iyang mga katawan mga kaigsunan, iyang gipakita nga kinahanglan ang tumuluo ang mga nagatuo kang Ginoong Kristo kinahanglan mosunod og mobantay sa adlaw nga igpapahulay. Karon mga kaigsunan ug mga kaiglan, kung imo nga lantawon og susiyon, mao kanang mapuntuha diha ang mga butanga mapamatud-an nato nga ang atong pagtuo tinuod mga kaigsunan ug mga kaiglan, mapamatud-an nato nga kita nagatuo kang Ginoong Kristo pinaagi sa pagpamatuod sa ato nga binuhatan mga kaigsunan ug mga kaiglan. Ang tao maluwas dili pinaagi reliyon,
kundili ang tao maluwas pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Kristo. Aron mapamatud-an ang pagtuo nato dito kang Ginoong Kristo, gikinahanglan mga kaigsunan pamatud-an nato kini sa atong binuhatan. Mga kaigsunan ug mga kaiglan, nasayod ko nga kitang tanan, kamong tanan nga nagapaminaw og naglantaw karon sa atong nga Facebook Live, naghambin nangandoy og kalawasan. Aron ato ning madawat, aron ato ning makaplag og makabot ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios alang sa tanang katawan, gikinahanglan nga motuo ta kang Ginoong Hesukristo mga kaigsunan ug mga kaiglan. Gikinahanglan nga ang atong pagtuo, atong pamatud-an, pinagis atong binuhatan nga kita magmatinumanon og magmasinulundon sa pagtulun-an nga gitudlo ni Ginoong Hesukristo mga kaigsunan. Kung atong alantawon og susiyon ang gisgutan sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 mga kaigsunan ug mga kaiglan mao kini. Nagliyon. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga ana sa langit. Kung imong lantawon og susiyon ang gisgutan nagingon, kung i-elaborate, i-expand nato pagpamayo, niya ang tuyo og tumong sa pagpasabot ni Kristo sa mao nga bersikulo ningon siya, dili pasabot nini, dili tanan nga magampo sa Ginoo, dili tanan nga magsimbas Ginoo maluwas makaadtos gingharian sa langit. Mao na gisulti ni Kristo nan kay dili man de tanan nga nagampo sa Ginoo maluwas, dili man de tanan nga mga nagsimbas Ginoo maluwas, si kinsa malanggay ang maluwas. Ang gisulti ni Ginoong Kristo mao, kundili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga tuas langit. Ang maluwas, ang malangit, kadto lamang mga tao nga nagmasinulundon og nagmatinumanon sa Amahan nga tuas langit. Ang dakong pangutana karon mga kaigsunan ug mga kaiglan, unsa man kini ang kabubuton sa Amahan nga tuas langit? Kung atong lantawon og susiyon ang gisulat sa Salmo kapitulo 40 bersikulo 8, ang gisgutan ni Salmista David or ni Haring David mga kaigsunan ug mga kaiglan, ningon siya, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Dios, oo ang imong kasuguan ania sulod sa akong kasing-kasing. Si Salmista David mga kaigsunan ug mga kaiglan nagpa-emphasize, nagpasabot nga kining kabubuton sa Dios nga atong gisgutan, mao kini ang pagkamasinulundon, mao kini ang pagkamatinumanon sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan. Kung ikaw ug ako gusto nga mosulod og langit, kung ikaw ug ako gusto nga maluwas mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang angayan ug takos natong buhaton nining panahona diay karon, mao ang pagkamatinuohon didto kang Ginoong Kristo nga diha sa atong pagtuo, ato kining pamatud-an pinagi sa atong binuhatan nga kita magmasinulundon og magmatinumanon sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan. Well mga higala ug mga kaigsunan, atong timan-an ang kaluwasan dili pinaagi relihiyon kundi pinaagi mga kaigsunan ug mga kaiglan kang Ginoong Kristo. Well, salamat sa inyong pagpaminaw. Wala naman tayo igong panahon sa dili pa hingpit tapuson itong programa. Ito sa basaw na puno ang mensahe niya si Brother Elmodam Flores. Bro, suluha lang usa ron kay daghan pod mi nagalantaw sa atong programa. Happy Sabat na lang sa tanan. Salamat Brother Elmodam, no? Sa imo nga paglantaw pagsunod sa atong programa. Niya pod si Sister Saranghay sa Inajes, Happy Sabat sa atong tanan. Niya pod si Brother Edwin Notarte. Amen. Niya pod si Brother George, Brother Climaco George. Amen. Brad, at hagyod, salamat sa pulong sa Ginoo sa pagsabag. Salamat sa Brother George sa mga paglantaw sa tong programa. Niya po Brother Ronilo Itang sa igsoon texter. Si Ginoong Hesukristo ang manluluwas, dili ang reliyon. Ang manluluwas mabasa sa Tito kapitulo 12 bersikulo 13. Salamat Brother Ronilo sa imong dugang. O nya mga kaigsunan, salamat sa inyong pagsunod ug pasubaybay sa itong programa. Wala naman tayong panahon niya ang atong closing song, mahinman ang atong closing prayer. Well, mga igala, magampo kita. Among nga silimbahon og dalaygon nga Dios, ikaw among gipasalamatan sa kalampusan sa imong bilin pulong nga nasabog sa kahanginan.
Panalangini ang mga pulong karon nga napatalingogan sa mga katawan Ginoo, nga kadtong mga pulungan dili mahimo nga kawang silang kinabuhi, nga kadtong pulungan magapulos silang kinabuhi, magagiyas matag usa kanamo nga moduol og moalagad diha kanimo. Salamat o Dios nga ikaw magatubag maghatag sa mga pagampo, pagadawaton namo kini tungod lamang kang Kristo Jesus nga manluwas. Amen. Well mga kaigsunan ug magiglan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong gigalas kanginan Brother Isaw dito. Magaingon kaninyo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan.